back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! May nauna-unaan ko paing. Unsa man na ma? Aron kamo gyud ni Bea ang magkadayon. Mao ni buhata. Paminaw, padaol nako. Odsa man, nakadungog ka? Oo. Maunay pinakasigurado nga paagi nga kamo gyud ni Bea ang magkadayon paing. Buhata gyud dayon na ha. Di ko mo Oh, kano dili man ka? Dili ka na sigurado? Siguradong mapriso gyud ko ana ma. Ay dili man ka mapreso kay imo man siyang pakaslan. Kawa sa di mo ma Kanong nasuod man sa imong utok? Ay naamang gud na sa mga Chinese drama gud. Ha? Mao na nila imong gikabuangan nun ma? Di na day games? Salida na day ang imong giunguan sa internet? Ay oy. Kapoy na kus games kay magsigig sakang level. Nya magkalisod naman kaayo. Ay, di lang ko ng pagiha mo Mauraw niyo na ikapresuhan ako. Wa man gani ka mapreso atong namarang ka pa? Ay. Mama, baba ni mo. Ay, bisag may makadungog. O mo makadungog gud. Aw, wa mo sa do'y ebidensya nga ako'y namarang atong mga tawhana. O, ako ra mo say miayo nila. Mao gani. Imo ra man sang pakaslan si Bea, mao ra man na. Ha? May lagi mo sugot? Unyag ikihagid ko. Patay ko. Bahala ka oy. Wa na kay paglaom nga magkadayon mo. Grabe. Oh, Ma, samtang buhi ba ang tao, may paglaom gid na. Maong di gid ko mo surrender ni Bea, ma. Bahala na! Sakto na ni. Isda og manok. Sakto na ni para usak simana na mong konsumo ni kuya. Buboy! Uy! Ikaw na Bea? Abi na og kinsang arestaha da? Ikaw gid Buboy. Ikaw gid ay tigkumpra sa? Di gid ka maumang kumpra ang imong kuya? Pinangga mo ko to na ako sa kuya, god. Di mo to na ako panion ng merkado. Wow! Kaswerte ko ni imo nga nakamanghod nimo. Pero swerte sang babae nga makapamana ni kuya. Ikaw man ta to, pero minyuono nam day kang paing. Unsa? Din ko taw kakapunit anang balita Buboy. Oh, di dit nuod. Nang nuod bas kuya kay abi na mong tinuod. Nanabi si paing ana. Ha! Bantay lang kada kung tawhana ka. Patay. Hala. Patay si Paing. Wara ba siya nanabi na mo? Nanagat na ba yung good ko? Pagkaagad ni mong naong oy! Ha? Bea, my love. Unsa di problema? Unsa di akong sa? May lang pa ka? Ha? Nganong nanabi man kami niyo unon ta? Ha? Kahilas rin nimo? Bagag naong! Taba. Wa mo ko na nabi, anak. Kasi man naging mo? Ayun ang pagutan na kinsa! Bakuy abaya na istorya ha? Bakuy abaya yun! Bantay ka lang! Bea! Uy! Bea! Lugawa! Kinsa ba kinanabi? Si mama ka, ha? Gay, nasagpaanong ko na. Paeng! Si Bea tong gikan din he? Ma. Iya kong gisagpa. Unsa? Uy, kanong iya ka mong gisagpa? Ngano man in town dong? Kinsam di mo gitabian, mga minyuonon ming Bea. Ha? Minyuonon di ay mo? Di may minyuonon, uy. Oh, Pero, doon ay may katap kabalita nga minyuonon, mi. Mau gisudyaan kong Bea. Iya kong kipasangin lang nga. Ako'y nagpakatap pa ng balita, o kinsa man sad kuno'y nagpalakaw anang balita. Di ba lagi na ikaw? Dili uy, diyabag. Oh, kitay. Kinsa mo di ay? Ambot.
kung kinsa man na siya. Paeng, dili gyud ako ha. Dili gyud ako. Buangkon baya gyud ko kun ako. Sigurado ka, ma? Ha? Sigurado ka? Nga dili ikaw? Ay dili lagi ako. Buangkon lagi gyud ko dayon ko ako pa. Pero dili man gyud ako. Nganong muangkon man ko? Siguraduhan lang yun, mga nagsulti kas tinuod, ha? Ay dili lagi ako, oy. Nayabag naman ka. Nagduda naman hinuon ka nako. Di magyud ka ha ikaw. Dili lagi! Nagbalik-balik naman taon ka, ana, oy. Kung nagduda ka, pangitaa ang tao ug atubang mi. Pangutan-on ato kung ako bagi nagbalita, ana. Oh, Itoon ako ni mama. Itoon ako. oh. Ay. Ikaw untay mo kadawat og 20 mil gikan ako. Ha? Unsay? Tagaan na kong 20 mil ang nagpagkatap anong balita. Oy. Bisag-gisag pa kong biya. Han, nalipay ra gabon ko eh. Kung ako siyang premyuhan kung kinsa man na siya. Ay, dong. ano man? Ako bitaw, oy. Ha? Baklaro mo ba? Ay, dili ako, oy. Oo. Usad. Ganong muhatag pa man yung kag premyo? Nag-usik-usik lang yung kag kwarta. Bitaw, no? Sige. Di na lang kumuhatag og premium, ma. Pero, pero nalipay bitaw ko, ma. Kay, daghan magid ang mituo. O bisan, midinay pa ko og si Bia, napatik na tos mga utok sa mga tao nga, binyunon mi. Bitaw, no? Og posible pag yun nga matinuod ni. Yes! Yes, ma! Kana! Kung na-artista pa mi, doon na mi free publicity. O di ba ginakalikaya nga na ay ganahan na mo. Hangtod nga ma-pressure na las Bia. Nga sugto na lang gid ko. Ha? Di ba? Yes! Di ako ya ha. Nakakita jud kang gisagpa ni Bia si Paeng. Diha jud ka nagayuna. Kita gyud ko boy. Oo. Siga gud akong mata. Pero wa sila magkakita na ako kay nagpasalipod man dayon ko. Mamagi akong pag-agi. Musi pagsagpa ni Bia ni Paeng. Murkan kaluha. Kaluha nga sagpa. Si kaluha. Oh. Kuan. One left and right. Siyak lagi sa Paeng lagi. Luyang Paeng ay. O akong na-confirm boy. Nga dili gid sila uyab. Nya unsa man? Nindot tayong pamati. Aw nindot ta kay boy. Pero Pero unsa man? nganong kisagpa man ka ni Bia si Paeng? Tungod nako kuya. Ha? O si tungod nimo? Nganong tungod ba nimo? Ha? Haskang. Mao na kuya. Nagtuo si Bia nga si Paeng na nabi. Oh, Pero ang tinuod, wa man niya nabi. Ako ra ba tong gipanagat si Bia? haskang luuyang Paeng. Nasagpaan. Libak eh. Tadaod na magiging kong nagparog din eh. Paeng! Wa mo ginangutanan ako bahin na mong Bia. Paeng! Tawag ko. Kini. Mangutana na gud ni. Bahin na mong Bia. Ako'y pagkutana no, Paeng. Oy, oh. Unsa man na, ha? Di na yun ikaw ang balik o panambal. Ha? Depende na. Pero sa pagkakaron, di pauna. Okay. Sula. Apil na ko mauna to. Si Paeng! Aha! Kani. Mao na gini mga kuan babae nga mga girls na gamay. Yan nga bot. Mga marites kay mga dagwayo. Ako na ako nagtagad ni aron muduol. Hi! Hi, madam. Lola, ate. Kumusta man mo? Diha, ha? Doon na mo'y pangutanan ako, ha? Mga dagway, mga marites kayo. Ay! Paeng! Balik ka kag panambal, Paeng! Ay! Uy. Wa lagi gud ma. Bisan usa wa gud. Taw-taw gyud kong tambay dito. Wa gyud tingali nagpalakaw og tabi, no? Ano nga nang sudyaan mo kong Bia? Nga nung iya mo kong gisag pa
Not once, but twice. Pangutan asbeya. Sa unong pagpungutan na nga, suko mo kito na po. Hala no, tsate oy. Naunsa. Giblock lagi ko anak niya, dugay ra. Oh. Amiga naman unta mong balik, ano iya man kang giblak? Ay. Timpa. Gusto? Oh. Unsa man? Dili ba ka mga himo-himo ra tong biya? Ha? Uy, kano ko taong maghimo-himo man sad siya ana? Padugang sa pusta ba? Ha? Askang! Ano kaya na ko kagets, oy? Mao ka ha, Paing. Himo-himo ra gid ka tong biya. Oh, ma! Dako kay posibilidad. Nagpadugang lagi na siya sa pusta. Unya, unsa man? Kuan. Mo propose na ko niya, ma. Ha? Mo propose na ko ni Bia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!